Mauni ang part 2 sa atong pag-adto sa Gibo. Last nga part sa video, nisunod ko sa balay sa akong ayaan. Kung inyong nakita, nanguha pa gani kog abukado, di ba? Human ako og kaon natong hinog kayong abukado. Wa pa diha na human ang tanan. Kay gipaluto pag ko nila og utan, nga gisagulan og isda nga bangos. Nga lami kaayong sabawan. Hagpatan taning kamunggay nga utan ug sagulan tanig sibuyas dahunan. Sakto pug kaayo kay bugnaw ang panahon. Maong sabaw atong suyupon karon. Ug ayan humanatag hagpat sa mga utanon nga perfect kaayo ipare sa preskong bangos. Ang sibuyas dahon ready na pod isagol. Fresh og humot kaayo ni. Sakto pod kaayo kay init na ang kalaha. Og since gibutang na ang bangos, isunod na po nato butang ang mga lamas. Iapil nato ang sibuyas dahon ug mga utan nga puno sa nutrisyon kauban sa isda. Mao na ni healthy, lami og init nga sabaw para sa bugnaw nga panahon. Bisan tuod kahoy ra among gilutuan ani. Okay ra gyapon oy. Kay pinobre ra man in taon para pod mapil nato nga murag gitag nagpuyo diri sa bukid. Dayon syempre atong timplahan gamay. Butangan nato bitsin og asin. Hinahinay lang para moangat ang lami sa atong giluto. Human ana, pwede na gyud nato ning haunon. Lami, init ug simple pero sulit kaayo. Mao gyud ni ang pagkaon sa bukid. Wala pa din human ang tanan kay naa pa tay isdang tabas nga atong sugbaon karon para sakto gyud ang panagkaon nato. Human na kog haon sa tinulang bangos, ako dayong gisugba ang tabas. Mga pipila ka minuto lang, luto na ang sinugba. Ug ready na gyud para haunon. Andam na ang lamesa. Ug sugdan na nato ang panagkaon. Lami kaayo ug sulit kaayo mga lods. Bukid life to the fullest. Bunal lapdos sa panagkaon karon. Alright, hangtod sunod higayon mga lods, kinigihapon yung migoy sa kahanginan. Bunal lapdos. Oh hay!